adlaw mga higala igsuon ani nga sab kita sa atong kahiton nga David Fit for Eternity, a journey to a healthy life and healthy soul. No? Kinahanglan gid nato nga healthy ang atong life ug soul mga higala, no? Para maka sugakod ta sa pagkatubang sa mga hagit sa kasubuan sa Dios mga higala, no? Makabarog ta malig-on sa pagkinabuhi ni ining kalibutan na. Ang atong topic about sa health mga igsoon mao ni chronic obstructive pulmonary disease. Kaning sa health mga igsoon murag nabalik na ni siya kay sa intro ko lang daan na ay summarize, pero as topic na mga igsoon na isa-isa na gid, no? Kuan ka-focus na mo ni siya mga igsoon. Ang COPD, ang chronic obstructive pulmonary disease, COPD, usa ka termino alang sa mga sakit sa baga ug agianan sa hangin nga nagkubong sa imong ginhawa. Ang mga tawo nga adunay COPD adunay panghubag sa agianan sa hangin ug mga samad makadaot sa mga air sac sa ilang baga o pareho ang emphysema ug chronic bronchitis pareho nga porma sa COPD. Ang mga pagtambal makadumala sa mga sintomas ug makapaminos sa mga paglalaom. Ang pag-inom og tambal so kinahanglan gid siya kung ana ka ani nga sakit so, no? Kaning sakit sa baga, no? Ubag or mo kuan na anay diferensya imong agianan sa imong baga, no? Kay mo na siya ang nag-supply, mo na siya ang organs nga waan sa imong ginhawa mga igsoon. Usa ang chronic obstructive pulmonary disease or COPD. Ang chronic obstructive pulmonary disease usa ka termino alang sa pipila ka matang sa dili magbalik nga makadaot sa baga ug agianan sa hangin nga makababag sa imong mga agianan sa hangin ug nagpalisod sa pagginhawa. Kung diagnose ka na adunay emphysema o COPD, ano nga igsoon, na anay mubabag ba sa atong baga, di na ta kaayo makaginhawa mga igsoon. Ni ang mga hinungdan mga igsoon, no? Mao pud ni mga health ang atong healthy lang so kita na diha mga igsoon. Kung naana kay emphysema mga igsoon, mao ni siya na ang imong airways mo collapse na mga igsoon, no? Muot na siya mura nagmukipot, no? Pati ang imong alveoli na adi ang healthy alveoli mga igsoon, no? Naapod diri ang bronchitis mga igsoon. Muhukot ni imong kuha niya makaproduce na siya mucus murag plema gani igsoon. Mga tipo sa chronic obstructive pulmonary disease, ang emphysema mao kung ang imong alveoli madaot ug mudako. Ang labing common na sintomas mao ang kakulang sa ginhawa, dyspnea, igsoon kulang sa ginhawa, no? Kay tipot. Ang chronic bronchitis mao ang paghubag sa imong dako nga agianan sa hangin, kini makakunhod sa imong mga agianan sa hangin ug makahimo ug daghang mucus
Ang ubo mao ang labing common na sintomas. Mubag na ang imong baga mga igsoon, ang agianan no, na mao nang sintomas maka himo na siya mag-ubo-ubo na ka no, nanay klima gawas mukos. Unsa hinungdan sa COPD? Ang kadaot sa imong baga tungod sa panigarilyo, sa nagid ng panigarilyo mga igsoon, gala mao ang labing kasagarang hinungdan sa COPD. Ang ubang mga hinungdan naglakip sama niini. Ito na nang gisdutan sa unahan mga igsoon, pero ato lang ikuan iotro para maklaro. Alpha 1 antitrypsin deficiency, alpha 1 na antitrypsin deficiency mga gala no, usa ka generic disorder nga mahimong sangpot sa kadaot sa baga. Mana siya makadaot sa baga, medical term mo gud mga igsoon, dili mo ta mga doktor mga lisod tagkuan, pero sa atong pagsabot makadaot na siya sa baga mga igsoon. Second hand smoke, mga hilo sa hangin, pollution mga galagsoon, di pa nay abog likay yung igsoon. O mga sa chemical no, kanang sakit na sa ilong nato na simuton. Unsa ang mga risgo nga hinungdan ni ini nga kondisyon? Samtang ang pagpanigarilyo mao ang pinakadako nga risgo nga hinungdan sa COPD, di tanan nga nigarilyo maka palambo niini. Usa na gid ang pagpanigarilyo mga igsoon, pero naapoy pwede makuha niini mga igsoon. Mga babayi ug mga 65 nga edad pataas mga igsoon, exposed sa mga hilo sa hangin, mo ni pollution mga igsoon, nakatrabaho sa chemical, abog o aso. Ang delikado ni kato akong giingon sa unahan, katong giingon ako sa miagi nga topiko mga igsoon no, katong nagtrabaho sa chemical na nagsuka siya dugo tungod sa chemical ngayang na singhot sa matag adlaw anto niabot sa buwan. Adunay kakulangan sa alpha 1 antitrypsin, siya medical term antitrypsin. Adunay daghang mga infeksyon sa respiratorio sa panahon sa pagkabata no, inborn na sa mga igsoon siya na nadepekto ang iyang baga. Pag walay pahulay nga baga, ang abusado sa baga mga igsoon, duwa basketball no, walay pagtrapo sa singot, sulod na sa baga mga igsoon. Nya naay gihatag nga regalo o gift ang Diyos mga igsoon. Nagingon diri, this is a gift from God that restore our bodies, invigorates our mind, and establish our emotion. No? Usa ka gasa ang pagpahulay mga igsoon, no? Nga ma-restore ang atong bodies. Kuan ba murag back to normal ba, no? Og maka palagsik sa atong hunahuna ug makalig-on sa atong emosyon mga igsoon. Unsang adlaw sa semana nakahuman ang Dios sa iyang paglalang sa kalibutan. So mobalik ta sa creation mga igsoon no? Unsa nga adlaw nahuman ang Dios sa paglalang sa kalibutan. Siguro sa elementary, sa school na ano nga mga lesson no, creation of the world mga igalagson no. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panahon kanila. Genesis chapter 2 verse 1 to 3. Nahuman na sa Dios diri himo niya ang langit ug ang yuta mga igsoon.
Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga nahimo. Oh? Sa ikaanom kaadlaw nahuman na sa Dios og himo, no, ang iyang gipangbuhat nga kalibutan, mga igsoon. Ug sa ikapito nagpahulay siya, mga igsoon. Naadiri mga igsoon, no, makita na to. Mabalik ta para source of idea, no, nga alay mga reference ato na makuha, mga igsoon. Diwan, mga igsoon, God created light, no, gahimo ang Dios og kahayag, pinaagi sa iyang gamhanan nga pulong, ug ang Dios pirmero sa kapulong, let there be light, oh, mutunga ang kahayag, mitunga ang kahayag, mga igsoon. Dito God created the sky, no, himo sa Dios ang sky, kawanangan, mga igsoon, langit. D3, God created the land, sea and vegetable, no, himo niya ang kayutaan, mga igsoon, ug kadagatan ug mga tanom, mga igsoon. D4, God created the sun and moon, no, ang naghimo sa Dios una ang adlaw, mga igsoon, ang adlaw, ang kahayag, ug nahuna-huna sa Dios nga ang tawo kapuyon kung dili makapahuway, mga igsoon. Mao na iyang gibahin, no, ang moon para sa kapahulayan, ang gabi, mga igsoon, ibutang niya ang gabi. Og D5, God created the animals of the earth and the sea, no, naghimo siya animals sa kawanangan ug sa dagat, no, langgam ug mga isda, mga igsoon. Ug sa D6, mga igsoon, God created the land, animals and human. Naghimo niya ang yuta, ang mga mananap sa yuta, mga igsoon, ug ang labing bilihon nga mananap nga mao ang tao nga kita, mga igsoon, no, nga gihimo gid niya, gihulma o gihuypan sa iyang gininhawa, mga igsoon, no. Mo na D1, Domingo, Lunes, dito, no, Lunes. D3, Martes, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ug sa D7, mga igsoon, no, the day of rest, ang Dios nagpahulay nga na, mga igsoon. Ang Dios gani mismo gikapoy sa paghimo sa kalibutan. Grabe, kalibutan ang ginainghimo, no, kapoy yun sa Dios siya, nagpahuway siya, pero dili lang ang rason nga gikapoy siya, nagpahuway lang siya, mga igsoon. Ato ning mahibaw-an sa unahan. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, ug nagbalaan niini tungod kay kini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios, no. Wala lang niya gipahulayan, mga igsoon, gipanalanginan ug gibalaan pagyud niya kini, mga igsoon, kay kini mao ang adlaw sa Dios. Naingon diri, mga igsoon, no, na diri, nagpanalangin, ang Dios nagpanalangin, nagpahulay, mibalaan, no, sa adlaw nga ikapito. Ang plasta na, mga igsoon, no, nagpahulay ang Dios, no, ug nagpanalangin, no, ug iyang gibalaan ang adlaw nga ikapito, mga igsoon. Anaa ba sa napulo ka sugo ang adlaw nga ipapahulay, ug unsa bang adlaw ang adlaw nga ipapahulay? Naa ba sa 10 commandments, mga igsoon, no? Naa, mga igsoon, makita nato diri, no, sa ikapat, remember the Sabbath day to keep it holy. Inumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Naa na siya, mga igsoon, no? Pero giusab di sa tao, mga igsoon, gibuot-buotan ni kay ang ubang tao ginigan maminaw aning adlaw ipapahulay, dili sila gusto, no, nga mahibalo sa kamatuoran, mga igsoon. Gani na ilang gipulihan
Ang ikaupat, himo na naghigugma ang Dios labaw sa tanan. Tanawa diha mga igsoon, no? Ang tawo nag-usab ana mga igsoon. Ug naapagid diri mga igsoon no, sa ikaapat, ha? Na giusab na nila diri mga igsoon no. Naana diri gibutang sa number 3. Pakasantuson mo ang adlaw sang Ginoo, no? Santuson mo ang adlaw sa Ginoo. Wala gi pasabot diri nga adlaw papahulay mga igsoon. Santuson lang ang adlaw sa Ginoo. Ang adlaw sa Ginoo gibutang lang diha para malibog ang tawo mga igsoon. Pero kung imong tukion ng bala ang kasulatan, no, ang adlaw ipapahulay nga iyang gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan, mao ang ikapito nga mao ang Sabat day, no? Nga mao adlaw ipapahulay mga igsoon. Naa diri mga igsoon no. Exodus 20, chapter 20 verse 8 to 11. Ingon diri mga igsoon, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton, no? Sa unom ka adlaw buhata tanan mga igsoon. Ug dapat pag-abot sa ika-7 magpahulay ka mga igsoon, no? Dili lang magpahulay kay gipanalanginan ug gibalaan sa Dios mga igsoon. Apan ang adlaw nga ika-7 mao ang usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuduo nga anaa sa sulod sa imong pultahan, no? Pag-abot na sa adlaw ipapahulay mga igsuon nga mao ang ika-7, no? Wala nay pagabuhaton, no? Pati ang tanan nga sulod sa imong panimalay, bisan ang imong kahayupan, dili na nimo itugway mga igsuon, no? Imo na nang ipapahulay mga igsuon. Kaysa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini mipahulay sa ika-7 ka adlaw. Busa gipanalnginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya kini. Mao to akong giingon mga igsoon, no? Ang gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan. Unsa mang adlaw ang adlaw nga ika-7 sumala sa pulong sa Dios diya sa Biblia mga igsoon. Unsa man, pero mabasa ni, no, sa Katolik yun do, sa basahon diya sa Catholic Bible ug ang maayong balita nga Biblia, adlaw nga Sabado ang adlaw gipapahulay, ang ika-7 ka adlaw sa semana, no? Klaro kay na diha mga igsoon. Diri mga igsoon, no? Na atong utrohon, no, sa ilang pinulungan, no, sa Exodus chapter 20 verse 8-11, hinumduman mo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw Sabado kung pahulay. Sa unong ka adlaw magbuhat ka ug himuon mo ang tanang buhatonon nimo. Apan sa ika-7 ka adlaw nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisang unsang buhat. Ikaw nga imong anak nga lalaki ug ang imong anak nga babayi, hayop o dumuduong nga anaa sulod sa imong pultahan. Kay sa unong ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta ug ang dagat ug ang butang nga anaa kanila ug mipahulay sa ika-7 ka adlaw. Tungod niini gibindisyonan sa Dios ang adlaw nga Sabado kung pahulay ug misantos kaniya, no? Gibindisyonan mga igsoon ug misantos kaniya, no? Ilig man ning Katoliko mo gamit og santos mga igsoon, no? Naa diri makita nato sa English Sabbath day, sa Modern English Day of Rest,
Sa Cebuano, adlaw nga igpapahulay. Sa Spanish, Sabado. Mao dayong dili nato na mabasa sa English version ug sa Bisaya version mga igsoon. Kanang Sabado, no? Sa basaw nimo tibuok Bible, dili gid nimo makita sa English version ug sa Cebuano version. Pero naana didto no sa Spanish, ina nagikan sa Spanish nga gihulam sa mga Pilipino ang pulong Sabado, no? Spanish word mga igsoon i-search na kung naka cellphone, i-search na sa internet, so i-search ang Sabat, no? Sabat lang, nagpasabot na siya na Sabado, no? Pahulay mga igsoon. Bisan pag dili ta magkuha ta diri, nagkuha ta sa Spanish nga word kay naa diri, wala na sa translation na diha gikuha ang Sabado mga igsoon sa Spanish. Ang adlaw nga Sabado mao ang adlaw nga ikapito, mao kining adlaw ang gipanalanginan, gibalaan, gipahulayan. Gipahulayan, gipanalanginan, gibalaan sa Dios. Sa atong Dios nga angayan natong sundon. Unsa ang kapuslanan sa atong pagbalaan sa adlaw nga ipapahulay, no? Puslanan sa pagbalaan sa adlaw ipapahulay mga igsoon. Ezekiel chapter 20 verse 12. Nagingon diri, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila, no? Ang gipasabot diri mga igsoon, no? Ang iyang kaanakan, ang mga Israelahanon mga igsoon, no? Kung nag-angkon ka nga anak ka sa Dios mga igsoon, nag-ingong ang Dios nga mao kini ang timaan niya, sign nga iyatang kaanakan mga igsoon ug iyang katawhan mga igsoon. Ug balaana ang akong mga adlaw ipapahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios, no? Ang adlaw ipapahulay mao kini ang timaan, no? Sa iyang kaanakan, no? Timaan kini nga siya ang Dios ug siya ang iyang kaanakan, no? Kay ang Dios naa man gid siya paggaluwason nga iyang mga kaanakan mga igsoon, no? Mao kana iyang gihimo nga timaan ang adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado o adlaw ikapito mga igsoon. Unsa ang adlaw naggisimba ni Hesus? Ug siya miabot sa Nazaret, diin didto siya nagtubo, ug sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinagoga sa adlaw ipapahulay, ug siya mitindog aron sa pagbasa. Lucas chapter 4 verse 16, no? Sukad pa siyang pagkabata mga igsoon. Kay ang Dios, no, nagpakatao inaagi sa pagmapdos ni Maria ug nahimo siyang si Kristo didto sa Nazaret, nagtubo siya mga igsoon. Sa iyang pagtubo moadto gina siya sa adlaw ikapito. Kada Sabado moadto siya sa sinagoga. Sinagoga mao kana ang simbahan mga igsoon. Ug magbasa, mag-participate siya sa program, no? Nagsimba siya ni anang panahona mga igsoon. Si Maria, ang inahan ni Hesus ug ang mga babayi sa Biblia, unsa ang ilang adlaw nga ipapahulay? Lucas chapter 23 verse 54 to 56. Adlaw kadto sa pangandam ug nagsugod na ang adlaw nga ipapahulay. Ug misunod ang mga babayi nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea, ug ilang nakita ang lubnganan ug kung giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. Ug unya na mauli sila ug nangandam silag mga pahumot
og ihaplas og sa adlaw nga ipapahulay na mahulay sila. Sa diyang niadto sila Mariano ug iyang kauban mga babae, hapon na kadto mga igsuon, adlaw na sa pagpangandam. Giingnan na sila sa tagbantay dito nga panguli na mo kay sirado na ang lubnganan, no? Bisan ang ilang balao dito mga igsuon nagbantay sa adlaw ipapahulay. Sa adlaw sa Biyernes sa hapon mga igsuon, no? Dili na i-close na ang trabaho ni anak mga igsuon, wala na trabaho. Busa wala sila nakasulod dito, no? Nakita na nila nga maayo pagpahilon na ang Dios ug mipauli na lang sila mga igsuon. Ug sa adlaw nga ipapahulay nagsimba sila sa adlaw nga ikapito. Naingon igsuon Biyernes adlaw sa pagpangandam. Umalabot ang adlaw ipapahulay, no? Before no sa Sabati sa adlaw ipapahulay, Biyernes mo to ang pagpangandam, no? Pagpangandam wala na sila pasudla dito sa lubnganan mga igsuon. Sabado mao ang adlaw ipapahulay. Domingo tapos na ang adlaw ipapahulay. After Sabado, after Sabat, Domingo mo na diya mga igsuon. Kanang Domingo, no, maunang pagkabanaw sa Dios, maunang gisunod halos sa tibuok kalibutan ang ilang pagsimba, no? Gisunod nila na kay ang Dios lagi kuno nabuhi anang adlaw ang Domingo, pero wala sila nagsunod sa gisulti, sa gisugo gid sa Ginoo nga ang balaanon maong adlaw ipapahulay nga ikapito, no? Si San Pablo unsa ang iyang adlaw nga ipapahulay? Buhat chapter 13 verse 14 to 42. Apan sila mibaktas gikan sa Pergi ug miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia ug sa pagkaadlaw nga ipapahulay sila misulod sa sinagoga ug naglingkod, no? Grabe ni sila San Pablo mo preach sa gospel sa una mga igsuon, pila ka adlaw binaktasay mga igsuon, no? Abot dito na sila sa Antioquia, no? Nakita silang sinagoga ug misulod sila dito igsuon. Ug sa pagpanggula nila ni Pablo ug ni Bernabe, ang mga tawo minghangyo kanila nga kining mga butang nga ikausab unta pagsugilong kanila sa sunod nga adlaw nga ipapahulay, no? Sa ilang paglakaw na hinangop ang mga katawhan mga igsuon nga tana mausab pa, no, nga maminsahian sila sa Dios, no, sa pagsimba niadtong adlaw mga igsuon nga adlaw ipapahulay, no? Sa adlaw ipapahulay nagwali sila dito mga igsuon. Pila ka oras kita magbalaan sa adlaw ipapahulay, no? Dili nato mahibaw-an pila ka oras ang atong pagsimba sa Dios ang adlaw ipapahulay mga higalagson. Ingon diri Levitico chapter 53 verse 32. Kini alang kaninyo maong adlaw ipapahulay sa balaan nga pahulay ug managpasakit kamo sa inyong mga kalag sa hapon sa ikasiyam ka adlaw sa bulan, gikan sa hapon hangtod sa hapon, magabantay kamo sa inyong adlaw nga ipapahulay. Unsa to mga higala igsoon, no? Gikan sa siyam ka adlaw sa hapon ug hangtod, no, sa ikapito nga adlaw, no, kasiyam ka adlaw sa bulan, gikan sa hapon hangtod sa hapon magabantay kamo, no? Hapon to hapon mga higalay igsoon. Sa ikasiyam ug sa sunod hapon mga igsoon, sunset to sunset, ingon ana ang pagbalaan sa adlaw sa Dios mga igsoon, no? Kung ang uban diya nagsimba nga pila ka oras nga misa, wala na nagsunod sa gisugo sa Dios igsoon nga adlaw ipulay, wala nagsulod sa adlaw nga iyang pagasimbahon nga mao'y gusto mahitabo sa Dios mga igsoon.
no? Kinahanglan ang Dios, no? Halos holy mga igsoon. Pero sobra pa kay sunset to sunset mga igsoon, no? Mahugyap mo sa 24 hours mga igsoon. Sa paraiso sa langit, unsang adlaw ang adlaw nga igsisimba, no? Bisan dito sa langit mga igsoon, naagyapoy simba dito mga igsoon. Isaiah chapter 66 verse 22 to 23, kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Maingon si Jehova, mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Mahatabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, mingon si Jehova, no? Dito sa langit mingon nga adunay adlaw ipapahulay aron sa pagsimba dito. Iniabot sa adlaw ipapahulay kung tuan na sa langit mga igsoon, no? Ang Dios atong kauban sa pagsimba dito ang kaladso. Aduna ba'y ipapahulay alang kanato karon? Napa ba mga igsoon? Mingon mo ang uban nagibungkag na ang kasubuan dito sa Old Testament pag-abot sa New Testament. Pero wala gibungkag mga igsoon, nagpadayon gyapon ang kasubuan, nagpadayon ang adlang ipapahulay. Sa nagapabilin pa di ay ang usa ka pahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios, no? Hebrehanon chapter 4 verse 9 to 11. So nagpabilin pa ang adlang papahulay. So kay ang mahisunod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Dios sa iyang pagpamuhat, no? Muundang kung sama sa Dios, no? Sa kapito muundang tag mga pangbuhaton nato mga igsoon. Busa kinahanglan panglibasugan ta ang pagsunod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon sa mga igsoon. Kung dili ta mosunod sa adlaw papahulay nga atong simbahon, mahimo tang masupilon mga higala igsoon ug iya tang patyon mga igsoon. Ayaw kamo paguna-una nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasubuan ug sa mga propeta. Ako mianhi sa pagbungkag, dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Matthew chapter 5 verse 17 to 18, no? Wala mianhi ang Dios, no? Klaro kayo ngayang bungkagon ng kasubuan. Mianhi ang Dios mga igaligsoon, no? Kabalo ba mo unsay rason gawa sa pagluwas sa atong sala mga igsoon tungod kay nakahimo magitagda kong sala, no? Unsa pa man laing rason nganong mianhi ang Dios diri sa kalibutan, no? Una ang Dios usa ka pulong, mao Espiritu Santo, no? Niya nagpakatao siya, no? Nagmapdo siya kang Maria para mahimo siyang usa ka tawo nga magahigala igsoon, no? Ang una nga rason, pinakauna, nagsakripisyo siya, gipadala siya sa amahan para magtubos sa atong mga sala. Ug ang ikaduha mga igsoon, unsa? Ang ikaduha mga igsoon, para sa iyang gikasubuan, iyang gipanudlo sa iyang katawhan, sa kasubuan nga iyang gibuhat sa iyang katawhan, mahimo siyang best example, mahimo siyang sulundan mga igsoon, no? Pag ingon niya nga maghugas sa sala, no? Maghugas sa tiil. Gani ang ingon ganito si Pedro nga dili angay nga maghugas sa tiil.
kay Dios siya, no? Siya ang magtutudlo. Pero niingon ang Dios nga kini kinahanglan mahitabo. Ug sa pagbautismo pod ni Juan kang Dios sa Dios mga igsoon, no? Nag-ingon gyapon siya nga kinahanglan ni mahitabo, no? Para sundon, no? Mahimo siyang best example mga igsoon nga naay bautismo mahitabo, no? Naay kinahanglan sundon nato ang tanan niyang mga lakaw, magpaubos, no? Magpakamatarong, mao kana ang purpose niya ni ani diri sa kalibutan mga igsoon. Mahimong example, no? Ug magtubos sa atong mga sala. Kay useless man ang iyang pag-anhi diri mga igsoon kung pagtubos lang niya dili siya maghimong example, no? Nga angay sundon sa iyang katawhan. Mo siya mismo, no? Siya na himong example. Gani gihimo sa Dios, no? Simple ra gyud. Nagpakatao siya didto ra sa pasungan. Unya ang gihimo pagid sa Dios nga iyang templo mga igsoon. Dili sama sa anak sa kontraktor o sa mga kontraktor nga perting nindutang mga balay. Gwapo kayo, no? Ang una ang santuaryo mga igsoon nga gihimo didto sa Ehipto. Mga tent lang gani siya mga igsoon, no? Pero ang sulod balaan. Simple ra kaayo, no? Ang tabernacle nga gihimo sa Dios tent lang, pero ang sulod mga balaan, no? Ang giingon dito mga igsoon nga maghimo sila og katong mga kirubin, no? Sama sa kirubin, no? Na dito ang mga revolto, mga larawan, pero exempted to siya mga igsoon kay ang Dios mismo ang nagpahimo ato, no? Kadtong sanctuary gibisto sa langit nung puloy-anan, didto to sa langit mga igsoon, gikan to sa langit, no? Dili ta magbuot-buot maghimog revolto sa mga tao, kadto man gud dito sa sanctuary kay ang Dios mo nagmando ato mga igsoon. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod sa natuman, hangtod sa tanan matuman, no? Naapayuta mga igsoon, dili gid na mausab ang iyang kasuguan mga igsoon. Dili na mausab bisag kudlit o tulpok mga igsoon. Ang iyang kasuguan magbarog na sa mas kalig-on sa bato mga igsoon. Kinsa man di ay ang angay sundon. Kinsay angay sundon mga igsoon? Ang tao ba o ang Dios? Nagingon diri mga igsoon, ug kung daw dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehova, magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong amahan didto sa unahan sa suba, kung ang Dios ba nga amorihanon kang kinsang yuta inyong puy-an, apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-alagad kang Jehova. Mo nagiingon ni Joshua mga igsoon o Josue sa chapter 24 verse 15, no? As for me and my house, we will serve the Lord, no? Iyang gipapili tong mga katawhan, no? Murag mga baser ba nga liquid plastic, no? Dili pure, bisan unsa lang, no? Ang ilang gaalagaran, no? Kay nagtuman sila o nagsimba sila sa ilang kanununuan sa amahan pa, sa ilang mga kaliwat nga diri man ko nang nagdako, diri na lang ko mamatay. Pero sa Dios wa dili inana mga igsoon, no? Pilion niya nga mag-alagad sa Dios mga igsoon. Ang Dios
nga gilansang sa cross. Siya gihapon ang naghangyo kanimo nga imong pasudlon ang iyang sugo ug atong pahulayan ang adlaw ipapahulay nga mao ang atong kahimsog sa panglawas ug kalag, no? Ang Dios naghangyo mga higala igsoon nga nagpakamatay dito sa cross ug nagula sa iyang dugo mga higala igsoon para sundo nato ang iyang kasuguan mga igsoon, no? Ang iyang kasuguan nga adlaw ipapahulay nga mao ang timaan sa iyang katawhan mga higala igsoon mao'y atong pagasimbahon mga igsoon, no? Ug ato kanang sundon ang adlaw nga ikapito mga igsoon para sa atong pagpahulay ug pag-alagad sa Dios, no? Kay atong pagpahulay mao kana ang maka pahimsog sa atong kalawasan mga higala igsoon. Karon si Jesus nagtudlo kanimo nga siya ang imong sundon. Imo ba kining tubagon ug oo mosunod ako? So wala gi pagduha mga higala, moing kita nga oo mosunod ako. Sundon ko ang kasuguan, ang tanang kasuguan nga gihatag sa Dios kanato kung kita nag-angkon nga kita ang anak sa Dios. Sundon nato nga dili ta mo kaon og mga dulongtanan nga mga pagkaon mga igsoon. Sama sa pagkaon nga dili hayop nga dili muusap mga igsoon. Banbuak ang ug tiil nga ang baboy mga igsoon. Ug atong sundon ang kasuguan sa iyang adlaw ipapahulay nga mao ang timaan sa iyang katawhan. Nga kung kita iyang katawhan ato gining sundon ang timaan, no? Nga mao ang adlaw ipapahulay nga iyang gipanalinginan ug gibalaan ug gipahulayan. Nga mao kini dapat ang atong pagasimbahon mga igsoon, no? Sa panahon nato karon mga igsoon, daghan kay katalagman nga dili na nato ma-explain mga igsoon. Nag-ingon si Rudy Baldwin, repent, no? Sa atong panahon karon mga higala igsoon, dapat magtinabangay ta. Dili ta magbinasulay. Kita nga mga leader dili sa atong country, ikaw President Bongbong Marcos, kamo nga mga dagkong opisyalya, no? Dapat maghinulsol, mag-repent na kamo mga igsoon. Daghan may mga balita, mga propesiya mga igsoon, no? Na end of the world hapit na. Bisan pag kini dili tinuod mga igsoon. Pero ang pagpangandam dili mahimong unya-unya na, no? Ang pagpangandam mga igsoon kinahanglan karon dayon kay wa ta kabalo sa unahan kung inigmata nato makamata pa bata. Mga igsoon, ang importante ato lang paligunon ug atong dawaton si Kristo sa atong kinabuhi mga higala igsoon. Kay bisan unsay may tabo nato mga igsoon, kung naa ang Dios magprotekta kanato mga igsoon. Kung dili manggani, no? Dili manggani ta makaiwas sa katalagman. Pero ang Dios nakabalo kanimo sa imong binuhatan mga igsoon. Bisan pag mawala ang imong kinabuhi kay naigo ka sa trahedya mga igsoon. Pero ang Dios nag-ingon sa unahan sa iyang pagbalik pagabuhion ang tanan matarong udautan mga igsoon. Paningkamuti nga sa ikaduhang gayon mga igsoon, no? Kay ang Dios wala namatay, wala kanang nagpasagad kanimo, wala kang pasagdi mga igsoon. Nagtan-aw ka na kung unsa imong maayong binuhatan. Kung ang tao mamatay, nag-ingon lang Dios wala na siya namatay, natulog na siya mga igsoon. Wala pa na siya niadtog langit, wala pa na siya niadtog impierno, no? Natulog pa na siya kay inig-abot sa Dios mga igsoon nga magdalagdaghang malulunja, no?
uban sa mga tingog sa tumpita nga nag-ingkod siya sa iyang trono, mga igsoon, pagabuhion ang tanan, maayo dautan. Ug ang dautan ni ana panahon na pagahukman, mga igsoon. Ug ang mga maayo nga nagkinabuhing matarong, kung ikaw nagkinabuhing matarong, mga igsoon, bisan pag masawi ka sa linog, sa buto sa bulkan, o sa unsang matang sa katalagman, mga igsoon, palig-una ang pagtuo nimo diha kang Kristo, mga igsoon, kay bisan pag nawala ka nining kalibutan na, no? Apan sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mabuhi ka pag-usab, mga igsoon, kay ginaingon sa Biblia, mabuhion man gyud ang tanan, mga igsoon, para ang tanan matama ka kita, ug mahukman ang tanan, mga igsoon. Kung sa panahon nga ikaw nabuhi niya na galigsoon, ug kanang rapture dili na tinuod, mga igsoon, no? Kay ang tanan matam kakita, walay malilong, no? Walay malilong nga makaingon nga didto ra sa ila, dili tanan, mga igsoon, ang tanan. Ug kanang panahon na mao na ang tinuod nga rapture, mga igsoon. Bayawon ka sa langit kung panahon moabot ang Dios, no? Nga ikaw mabuhi diha sa iyang side, mga igsoon, no? Nagkinabuhi kang matarong, ikaw pagabayawon ka adto padulong, makikita sa imo ang Dios ug dadto ka didto sa langit, mga igsoon. So kini atong lawas dili ni mao, mga igsoon. Pulihan niya bag-o nga lawas, mga igsoon. Mao na ni ang lawas nga langit, no? Sama sa lawas na adan ang sa iya pang paghimo, mga igsoon, nga perpekto kayo, mga igsoon. Ug sa atong pagdawat diha kang Kristo, sa atong pagrepent, mga igsoon, kay nag-ingon man gyud ang propesiya nga ang Pilipinas daw kuno kinahanglan na magrepent, no? Kay naa siguro dakong sala ang mga tao diri, labi na ang atong opisyal sa gobyerno diya sa atong nasod, mga higala, igsoon. Sama kang hari Nabucodonosor, mga igsoon, nga gipadala si Jonas, mga igsoon, nga nagrepent sila, no? Nagsanina sila sako, nagpuasa sila, wala sila nagkaon, mga igsoon, no? Ilaging gihangyo ang Ginoo nga kaluy-an sila, nga dili matuman ang paglaglag niining dapita, mga igsoon. Sumao na dapat ang ato pagahimuon niining taknaa, mga igsoon, niining adlaw, niining panahon na, no? Nga ang mga propesiya, ang mga katalagman atong makita na sa atong kalibutan, ang mga bugto sa bulkan, mga linog, bagyo, buhawi, o mga tsunami, mga igsoon, no? Dapat atong palig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo, mga igsoon, para makaadto ta ni anang puloy-anan nga giandam sa Dios kanato, mga igsoon. Ug wala nay mga kasakit didtong lugar, mga igsoon. Hangyo lang gid nako kaninyong tanan nga naminaw niini, mga igsoon, no? Paghinulsol kamo, pagripin kamo kung naamang kamoy mga sala, mga igsoon, no? Dili tiaw-tiaw ang balita, mga igsoon, nga end of the world, no? Dili tiaw-tiaw ang mga big one naa sa propesiya. Si Rudy Baldwin, mga igsoon, no? Bisan pag dili tinuod na mingon kag di tinuod, pero ang ato pagpanganda, mga igsoon, dapat karon na, dili sa unahan, mga igsoon, dapat karon na. Mao ako pag-ampo, mga igsoon, na maghinulsol kita sa atong mga sala. Kay pwede na ito mapugnan, pwede ta kaluyan sa Dios nga dili laglagon ang atong lugar nga Pilipinas, mga igsoon, kung kitang tanan maghinulsol, magrepent ta, mga igsoon. Magrepent ta para sa atong kaugalingong kaluwasan, tagsa kaluwasan, mga igsoon. Ang atong kaluwasan wala nagdepende sa atong ginikanan, wala nagdepende sa atong mga pari, sa atong mga pasto, tagsa kaluwasan, mga igsoon. Isentro ang atong pag-alagad diha kang Kristo, mga igsoon. Og dira tama, daghang salamat. God bless, mga igsoon, ug salamat sa pagpaminaw.
angkon mo ang tanan nga bahandi. Kung matukod mong palasyo, habog kaayo. Kung maimong tanang butang, hupong kapha sa kahibalo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisayran mo gayud ang mga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Hangtod hisayran mo gayud ang atong Diyos maoy matuod, nang kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Masinati mong tanan nga katawhan, kung mailhan ang tanan nga nilangangalang. Apan kung wala kanimo kaluwasan sa Ginoo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisayran mo gayud ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Hangtod hisayran mo gayud ang atong Diyos maoy matuod, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisayran mo gayud ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Hangtod hisayran mo gayud ang atong Diyos maoy matuod, nan kawang lamang kung si Kristo